sa unahan ko nakapanta. Ganyan sa niyan mo tayo suwan, kung siya man ang sakyanan, hindi tama, kung siya na. Hallelujah, hindi tama tikwag, hindi kapuko, tumulo sa amin, no? Muna nga, atong yung isuot at ang sitbad ng isuunan. So, yung makatapan, pabinaw kas pulong sa Ginoo. Praise God. So, kung naamoy Bible ng isuunan, apilihin dihan sa Matthew chapter 4, verse 4. Sa nagkumul na versikulo, kanunay kitigamit yung suon sa mga pastor. Hallelujah. Matthew 4, versikulo 4. Matthew chapter 4, verse 4. Kumul na verse may suunan. Hallelujah. Bilag ko na ko, makatapat klaro ka. Lalo tayong sorry pati nagkuha rin sa TV. Yung set is written, man shall not live on bread alone, but on every word. Ang talagang word. Word means logos. Amen. Mapasabot sa logos na isunan, idea, inspiration, that comes from the mouth of God. Yung sa Isaiah, ang tao, yung siya, ito ba si Jesus, ang sulatan ng ingon, ang tao, mabuhi, dili sa panamang, kundi sa matagpulo, usap, nga isulti sa Diyos. Ato inabot ang ulod, kaputa, hallelujah, blessed be your name. Amahan ang mga langit ngon, hindi pag-urasa mo Diyos, nagaluon kami kanino. Bilang kami nga kung mahimo mawala ikaw. Mahimong pulo. Makinunanon Santiago, kapitulo 1:5. Sinisan pisa na nagkulang sa kaalam. Papangayon niya kanina. Muhatag ka na dili ginuwag kulang ni mawipoy. Diyos ipupos ng alagad ni mahimo mawala ikaw. Kinahanap og dugang pang nahimalo. Kaalam, kung saan pagpadbad si mga pulo. In the Father, in the name of Jesus, di makablihan ang orasa o Diyos na kasing-kasing, una-una sa labutan, pangutok, pangisip, na tila masabtan mo sa kabililhon ang iyong mga bulong. Kung may nag-usap sa mong kinabuhi, kung ay nag-aghad ka na mo, ang kami mga lagyan, di matinanong ka mo. O Diyos, akong gihambi ang iyong pala, Espiritu Santo, kaya mo ay nagpapanglihok sa among naliwala ng orasyon. Lord, palagay ang klase aspito, espirituhanong aspito sa among kinabuhi. Kaya mula sa kita na nataguni kami sa mga piling kalugo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong tema, hallelujah. Kita na ito ang tema din ha. Sa tema, the value of God's Word. Ang pagkabililhon sa pulong sa Diyos. Amen? The value of God's Word. So what is value? Sa dahil ng bililhon. Hallelujah. So grabe na bililhon ang pulong sa Diyos na isundan. Hallelujah. Usually, the regard that something is healed to be served, the importance, word, or usefulness of something. Kasi lang kung nagsuunan, ang pagtatuot nga usa ka putang iisip na angayan. Muna yung meaning sa valuable or value. Ang importansya, believe, kapuslanan sa usa ka putang. Hallelujah. So, the value of God's Word. So, i-mix mo ang pulong sa Diyos. Ang tao, dili mabuhi sa tinapay lamang. Amen? Kung dili, mabuhi siya sa matagpulong na ikan sa bakbak sa Diyos. Usa ko mag-isunan nga di mo ipabakbak sa Ginoo. Madilit ako gusto ani trabaho ani kay wala tay kahimon wala tay kaalam. Pero tungod igsoon sa tawag sa Diyos, yung igsoon si Ho, si Elihu diha sa Ho, 32, wala diha sa TV, 32 utso pero si ko utso na to sa Ribi. Ho, 32 utso na to sa Ribi, basahon nimo na. Nga ang Espiritu sa Diyos ko'y maghatag o kaalam sa tao. Kasi maghatag? Ang Espiritu sa Diyos,
dili ang pagkatigulang mo ang edad sa tao, kundi only Holy Spirit nga mohatag yung kaalam sa tao. Muna ikson, sa diha kay kunsawan ko sa Holy Spirit, ang akong kinabuhi kaway alamat sa pagwali sa pulong sa Ginoo, itudluan ko sa Holy Spirit kung unsaon pagsaysay ang mga pulong. Amen? Muna ikson ka uli na ito ma-inspired ka, masakta na ito, nangambit ang pulong sa Diyos, nga naman, kining akong kinabuhi, igamit sa wala ang Espiritu Santo, aron nga isaysay, iwali, ang naibalita kaninyo. Amen? Ingon siya, ang tao din mabuhay sa tinapay lamang. Pagkasagot, ang tinapay para sa gani? Para sa? Hindi mo tapat sa inyong lawas. Spaghetti, macaroni, kanon sa pagklaseng pagkaon, iksuon ka na siya, para lang na sa inyong lawas. Amen? Pero ang pulong sa Diyos, para sa inyong dalan. Amen? Muna iksuon kamatay sa tao kung wala'y pulong sa Diyos, mamatay ang lawas, kalawas na yung gantiman, mamatay, umalik sa abog. Kumusta ang inuhang? Kalag, gawa kay pagkaon sa pulong sa Ginoo, muna mag-iksunan, lang gaan ka ikang isakwatol nga sa impyerno, kaya wala pa kay pulong sa Diyos. Hallelujah. So, ang bili o ang pagka-bililhon sa pulong sa Diyos, the value of God's Word. So, mag-iskutan 9 effects of the Word of God. Ang siyang ka-epekto, kung magbasa ka sa pulong sa Ginoo, amen? Na ay siyang ka-epekto. Dusi man ito, ikuha ka lang mga siyang katulang pinaka-highlights yun may zonan na nagtuon ko. 9 effects of the Word of God. Hallelujah. So, number 1, isunan, unang epekto isuot na pulong sa Diyos sa atong kinabuhi, the Word of God is like a light. Ang pulong sa Diyos na isunan, suga, kahayag ni siya. Sabihan, isunan nga wala pa ka makadugong sa pulong sa Diyos, wala pa malabdaan sa kahayag ni mo na huna, ngit-ngit inong salabutan, wala kay kausapan sa mong kinabuhi, kay nga naman, wala ka makapati o maminaw sa pulong sa Diyos. Hallelujah. So, sama igsuon sa suga, kasilipon man na, kaya rin kayo na igsuonan. Ingon si David na igsuonan, next please. Ingon si David, sa Salmo 119, 105, Psalms 119 verse 105, ingon siya, ang imong pulong, maoy, suga, nga magtuntun ka nako. Kung sabot, kung ang tao ay igsuon, maglakaw sa kangit-ngit, nga walay suga, di ka katuntun kung asa ka to. Amen? Di ka katuntun kung asa ka man. Dari ko bangat na ini, makapanon ni, dari ko mo agi. Ang suga na igsuonan, mo ay mugiya ni mo, manuhaton ni mo, aron ka makaabot sa iyong antuan. Walay sakyanan nga walay suga, walay balay igsuon nga walay suga, tanang igsuon ka na isuga. Amen? Yes, aron makatuod ta. O sa kapan igsuon nga bersikulo, ingon siya, si Jesus, ang mata, mo ay suga sa iyong lawas. Muna kung wala tayong mata, kung sa iyong mahitabo, ngit-ngit ang tibok. What ay mata? Amen? Jesus is the eye. The Word of God is the eye of our life. Siya ang mata, ang pulong sa Diyos, ang mata, ang kahayag sa itong kinabuhi. Mutuntun ang itong mesunan. Hallelujah. Isa na kasi din kita damang. Hindi nag-ispat din kan. At wala damang. Amen? Kanya, pag-anan mo, damang. Pag-anan mo. Kung iyong ipaubos ang suga, iyong ka, saan ito? Kita ka wala, di kita. Pagkala natin mo ito, natin ay muna lang ka. Tutulan ka sa kahayag. Kung asa ka, paingon. Aron makuha ni mo ang yung primati. It's the spider daw. Itong kanta sa mga bata. It's the spider. Yes! Hallelujah! At least kita yung drive away suda. Di ba iksuon lain kayo wala dili ka kampante kung mag-drive ka may suga. Amen? Kung namin tayo iksuon mo run out, wala pwede ka naman kung suga, balik ko na ako. Kinanginahanglat nagsuga. Muna mo si David, ang imong puno mo'y suga, nga magtultol ka na kung mo'y kahayag sa atong agyanan. Pag wag po'y kahayag atong agyanan, makapantol punta. Ang pulong kahayag o suga.
sa Dios, hallelujah, mo'y suga sa atong kinabuhi. Amen? Mga katapat, pagpasa sa puno sa Diyos. Mahayagan kami sunal na hinungdan dito na usap atong kinabuhi. Ay, dili pwede isulti. Ay, dili pwede muhanton. Nahayagan ka na naman nagpasaka sa puno sa Diyos. Hallelujah. Ingon pa ang Acts chapter 17 verse 11. Hallelujah. Ingon ang buhan, si Pablo ingon, sa diha igsoon nagwali siya pag-igsuonan sa Berea. Ingon siya, mas bukas ang pamangahuna sa mga tao dito kaysa mga taga Thessalonica. Kanang Berea igsoon, ganito ni Pablo, gikan sa Thessalonica. Kay kanang taga Thessalonica, wag na basa-basa o Biblia. Dili si Thessalonica ha. Ang taga Thessalonica, lugar mga, no? Ingon siya, madasigon kaayo silang namati sa maayong balita. Kung sa daw? Pag tayo magkuwali, grabe madasigon sila namati kita. Ang taga Thessalonica, di ka namati sa pulong sa Ginoo, di sila lasing. Amen? Hallelujah. Ingon sila, madasigon kaayo silang namati sa maayong balita o nagtuon sila. Sa daw? Yung katapat ikaw, nagtuon ka? Nagtuon sila. Nagtuon sila sa kasulatan, matag adlaw. Matapan boy matag adlaw. Dili Facebook matag adlaw. Dili YouTube matag adlaw. Matag adlaw isuno nagbasa sa kasulatan. Oh, nagbasa kada adlaw aron pagtino. Kailan magpagtino? Susiwas yung maayo. Kung tinuol pag yun, kining manabutara kay nagwali si Pablo. Yung sila, nagbasa kami. Kayo magiging ni Pablo. Nagbasa kami. Noon niyay. Naagay sa Biblia. Yung nilay bulak-bulak. Yan i-invento ni Pablo. Kami na sila doon. Amen? Yes, hallelujah. Mga isula lang dagat. Pag suna muna nga tungo sa sibasa ng Biblia, grabe lang kadasi sa pagpapalagan. Amen? E kung dili ka magpasa sa Biblia isuon, dili ka malasig. Makatapat kayo dito. Hallelujah. Ikalawang igsoon. Number 2. The word of God is like a mirror. Isa din ang mula nga sabi kanina. Makatapat na namin ka kanina. Amen. Magtanong sa asawa, love, pwede ba magtawag ng lipstick na wala kang natubak sa akin? Jadi pwede ka pwede makakampat ang lipstick, pwede anak niyo, makakatak ang maestro. So magpasa ka igsoon, wala din sabihin. Amen? Kung Santiago igsoon, buhit pa kanina karon hangtod karon. Kaya ito sabi man, kung buhit pa igsoon si James karon hangtod karon, bugabit sa X-ray. Eh, high-tech naman rin, hindi naman sabi. I-explain ka, kung matanaw niya mo kayo, ay mumbuk ko na, ibigil. Amen? Hallelujah. Para magbasa ka, sabi ni, makita niyo ang pagbuhay ito, kung saan yung paghidapay sa nagatan. Uy, ako pilo na yung gagaro. Uy, ako pumunta, tapos naman ay hindi. Uy, ako na ibuli. Makita niyo sa amin ang imuhang mga hugaw, mga kaptan, na pinagmagtawag ng mga ayabro, ng mga natawanan kailan ito ng mga dalaga, ano ito mga babae na galit, ito trabaho niya, wala kami up. Dito na iksuman magsabi sabi ko sa kyanan, ang dahil ko, kay Tintin, mali mo dahil ito, ninala nito. Pinagalit ko, siya, kung wala makita na alay si tao susunod. Nagamit ang siya, muna isa lang James, chapter 1, verse 3 to 23, kung nagpasa ka, magsapulong sa Diyos, makita ibang imo mga sayo. Kaya ang pulong sa Diyos sa amin na ini. Amen? Hallelujah. Santiago 1:22-23, ayaw libugin inyong kaugalingon, pinagi sa papamati lamang sa pulong sa Diyos, Hinoon, tumalang ini, ang mamati sa iyang pulong, apan dili magtuman ini, may sama sa usa ka tawo nga manamin o
makakita sa iyang tinuod nga itsura. Hindi mo silpiaton kada adlaw musamin ka. Tinuod? Yes. Kisa rin manami ang punta. Yes, kada adlaw namin ka. Di ba Joshua? Sa amin ka. Ayag yun. Marami din ka. Mababay ang lipstick mo. Ano din sa amin? Alam ito, kung di ka marami ng lipstick, ang sinay tabo. Kapat imong kinabuhi, pag di ka magpapasa sa pulong sa Ginoo. Magpasa kita kay sa amin na inimig sunan. Hallelujah. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17 amot nakasulat niya. Ara, ang tibuok kasulatan isulat ko ba sa lamdag ikan sa Diyos. Amen? Sultin lang po na katong ganina sa ato ang first word. All the scriptures inspiration by God. Next of inspiration means sa Greek word ako muspon theonetos. Theo means God. Netos means bread. Ang scripture ay ang pulong sa Diyos, bread of God. Kung magbasa tayo sa pulong sa Diyos, makabatong kang kinitawa. Amen? O, nawa ha? Tapos talon alam sa pagtudlo sa kamatuoran. Padungon ka iksun. Hoy, wali na yung ihimo. Padungon. Sa pagsaway o sa pagtudlo unsaon pag kinabuhi nga matarong. Hallelujah. Sa ingon ang nag-alagad sa Diyos, makumpleto, maputli, masangkap pag-ayo o maandal sa tanang maayong buhat. Pag mahimo kang sangkap, pag-argano ka iksun, kay matarong kang gamiton ka sa Diyos. Muna magpasa sa puno sa Diyos, kay everyday kita magpasa, nagapanamig na ka sa imong kaugalingon. Ay, salat ka itong ilimon mo. Nakamatay ka rin mo. Oh. Hallelujah. Makatapat, magbasa na. Number 3, the Word of God is like a fire. Kalayo. Kinsa yung like kalayo sa balay. Patay balay so ay kasul, ay uling, ay kahoy, ay punting, at sapa. Dili pwede igsuon nga ang batang balay walay kalayo, naan nilay kalayo. Useless ang kasul kung walay kalayo. Amen? Useless ang kahoy, uling kung walay kalayo. Kinhatag kalayo may igsuonan. Nga naman mapaluto sa tanang klaseng hilaw na pagkaon. Pwede pa kang taguron. Hallelujah. Pwede kang magdaong sa kalayo na igsuonan. Huwag kayo makapalong. Sa nasulong ang California, ang sige gala na to, kalayo man to. Bisa mo sa ako igsuonan helicopter, nagpalong, hindi mapalong. Ano kayo sa nagpalong ato? Ang Diyos. Hallelujah. Siya pa nagsunog. Siya pa yung palong. Haluin lang sa mga tao. Ang Diyos, maluloy man. Hallelujah. Praise God. Di nga naman, di mas pasalamatan dito. Hindi pasalamatan kay sunan ang crew, ang ginikanan, ang ilang ma'am, sa ito yung pasalamatan, pag-iwan na Diyos, di pa yung pasalamatan, malay Diyos, zero. Malay sunan kalayo. So ang kalayo may sunan, kung magbasa ka sa pulong sa Diyos, sabi ka mo, tanan nga mga basura, mga hilaw, ikso sa itong inabuhi, lutuon, putlion, i-purified sa kalayo. Amen? Pulong sa Diyos. Putlion, ngayon kasing-kasing pinaay sa kalayo sa pulong sa Diyos. Sumala, ikso sa pulong sa Ginoo, in Jeremiah chapter 23 verse 29, ang atong pulong sama sa kalayo. Kalayo manirin ko. Musunog. Butanan niya mga basura, igsoon sa itong kinabuhi, sunukon sa kalayo, sa pulong sa Diyos. Hallelujah. Praise God. So, number 4, the Word of God is like a hammer. Oh, kung niya po, kita man hammer. Masunod na, igamit. Hallelujah. Sa atong pagpanalagan may sunan, sa atong biyahe sa pagpanalagan sa Ginoo, ito malikayan, nga daghan kayo mga ginanatong na mga pato. Amen?
Patukyon, pato sa mga pagsulay, mga sirkumstansya, mga in kinds of obstacle, tanang klase mga sirkumstansya, mga problema, kawalan-on, usahay kita kaabot sa unahan na naman, ay bato nga nagbabat. Kinahalan taong martilyo o masok, hammer. Muna iksuon, ang nga ang Kristohanon, makalahukay sa paglagaw sa pagpadalakad sa Diyos, taliwala sa ikadaiyang mga bato, na dili makaya nito iksuon ay huyang malita. Muna magbasa sa pulong sa Diyos, kaya ang pulong sa Diyos mo ay mumaso sa mga patuon na itong mga kasing-kasing, mo ay mumaso sa mga nagpapagya sa dalan na itong isubay, muna makalahukay ka, makalapag ka na naman, nagpasaman ka sa pulong sa Diyos. Hallelujah. Ang atong pulong sama sa kalayo o sama sa martilyo nga mutugmok sa mga bato. Bukod yung magigsunan mga bato. Kasi nga ito nga batuan kayo. Bukod sa bato magigsunan. Kaya mga kasing-kasing ito nga perpuso kayo. Basa na bibigyan kayo sunan. Nagabayan, malugmay mong ka. Kaya ingon ka na, maayo. Ingon na rin parayo ng anak sa unahan. So magalakot tayo ka, magalabang ka. Kaya gawasabang ka sa pulong sa Diyos. Ikalya mo na iksunan, the Word of God is like a seed, binhi, magigsunan. Ingon iksunan Lucas, maoki ang kahulugan sa bigay, ang binhi, mao ang pulong sa Diyos. So pag naadaig suon, utulog sa iyong kasing-kasing na binhi, mapulong sa Diyos. Mamulong na siya daghang mga bunga na may ingon ang pulong sa Diyos sa Galatians chapter 5 verse 23. Ang bunga sa Wala Espiritu Santo na gugma. Sunod, kalipay. Sunod, kalinaw. Sunod, pagpailog. Sunod, kaayo. Sunod, pagpailog-sanon. Sunod, pagkamatinod-anon. Sunod, pagkapasalamaton. Last, doon ay pagpugong sa kaugalingon. Hallelujah. So, binhi, kinahanglan ato ni kitanon. Mga sa Biblia ay mga binhi na hulog diya sa dapit sa dalan. Oh. Ganyan ituka sa mga uwak. Pasabot ato ikson, diyan nakapatid sa pulong sa Ginoo. Nangalagan na una, dasig kayo ikson sa kabulan, kabulan, pagkabot sa ilang kabulan, huwag kayo makita. Nga naman, ikuha ay sayawa, ituka sayawa mga pulong, ikuha sayawa. Kanya ikaduha ang binhi ikson na hulog dito sa kabatuan. Bitulog o kadali. Kasi niya nainitan siya, namatay. Ano po yan? Pasabot na iksunan, ang bato, mawala mga pagsulay. Sa kinabuhi, naging masawat ang Mark chapter 4, nga bitulog lagi ang binhi. Pagtungkol sa daghang pagsulay, wala imitubo, wala maka, pamunga. Ibiya siya. Ikatong iksuon, nahulog dito sa mga kasagutan, dito pagi sa mga bubalikos kasapilitan, bubalikos sa tanong. Bitubo ang tanong, pero ibalikos na sa mga sampilin. Muto wala ka bunga. Ako pa sa pagkato iksuon, nga ang kabalaga, ang mga panganday sa kinabuhi, at ang klase iksuon na panginabuhi, ang klase iksuon, mo ay mirumos sa pulong sa Diyos kung wala ka kapamunga sa ilang kinabuhi. Naipiti ka nahulog sa mayang uyunta, mo kita mitubo, mitulog o namunga o daghang mga bunga. Hallelujah. Muna siya. Kadabasa na ito iksuon, tunay katulog sa iyong kasing-kasing. Hallelujah. Ikaulong, hanapan tayo ng versikulo. Sunod ang di. Ingon sa iksuon, sa ulang Pedro, 1:23, kay kamo na tao pag-usap, dili sa tawhanong paagi, kundili pinaagi sa buhi o kulay katapusan nga pulong sa Diyos. Amen? Nausap ka, na-born again ka, dili ito kung igsulong ka sa washing machine, nausap ka. Nausap ka, igsulong dito kung kay misakay kag elevator, escalator, misakay ka na, o kuman, nausap ka, dili. Nausap ka, igsulong dito kay nakasulod ka sa evangelio, ka may butsas,
pinaagi sa walay katapusan nga pulong sa Dios. Amen? Na nakabati ka sa pulong sa Ginoo na usap imong kinabuhi. Pulong sa Dios na nakausap na to. Yung mga nilala? Ayaw ko si Pastor John nag-usap na ko. No. Pulong sa Dios imong paminaw o ibasa. Amen? Usap mo. Di ba ka wala katapusan ng pulong sa Diyos? Hallelujah. Praise God. Ito pa yung ng verse. Ang sana mo 1:3. O iyang kalipay ang pagtuman sa mga on sa Ginoo. Kung nagtuon siya niini adlaw gabi. Kalipay ni sa mga tao nga nahigugmagin sa Diyos. Sama siya sa kahoy nga nagtubo dapit sa usa ka sapa. Kang tao iso nagpasa karon sa pulo ng adlaw gabi. Mula sa kahoy nagtanong dapit sa sapa. O magungas tipo ka, mungagis siya. O ang dahon ni ini malaya sa tanan niyang buhaton, siya magmalampus. Hallelujah. Ika-unom, the word of God is also like a food. Nakagutom, no? Pagkaon ni. Sabi ako ng pastor yung ibutang ni Maray. May burger, napay sana, pancake, yung pa rin na art, na ice cream good, ice cream yummy. Hallelujah. So pagkaon sa meksunan. Amen? Pagkaon na ito ni. Ang atong lawas, kung si ingon ng Diyos, ang tao di mabuhi sa tinapilon, kundi di mabuhi sa matang pulo. Kung ang imong lawas, bukaon lang ka, bukaon ka madlaw uman inapol, di ba? Hindi sa madlaw, bukaon ka uman inapol. Kasi may tabo niyo mo. Mamayat ng... Ano sa mga kabrad ko? Kung wala ka kataon sa pulong sa Diyos, unang maluyagid ka. Lamin mo na yung pagkaon? Naunang mo, palit-palit niya, Pastor. Hallelujah. Praise God. So yun ang pulong sa Diyos, yung pagkaon na rin, munang palahin, basta di paliti. Kaya pagkaon na ito ni. Espirituhan mo, di ko siya saan mo, yung saan mo si Tennessee 103, pagtatag-is sa imong mga kasubuan, pulong mas tag-is paginay sa dugos. Kasi natin ang dugos. Labi ngayon? Dugos na ini. Nana po Exodus, 1 Peter chapter 2, verse 2, sama sa mga bata nga masuso, pagandoy ka mo sa luksay gatas nga espirituhan aron nga sa inyong pag-inom, niini mo, tubo ka mo, ngadto sa kaluwasan. Magpatsura ka kung magpasa ka sa pulong sa Diyos. Amen? Ingon na po ang Ezekiel chapter 3, verse 1 to 3, Ezekiel. Unya na ingon ang Diyos na ako, ingon si Ezekiel, ang Diyos na ingon, tao, kan-a, kining basahon sa ingon? Kan-a, o nakaw, o sultihi ang katawhan sa Israel. Busa, inanako, akong bakba, o ihatag niya kanako, ang basahon, aron akong kanon. Sa tres, o mayon siya tao, kan-a, kini, aron nabusog ka, busa, ikaw ko kini, o sama kini katang isa, dungos. Ingon si Ezekiel. Pagkaon ni Ezekiel, ilang, ni alay dungos na eh. Yung pag-asawa, labi na libro eh, bilagi lang ko, pure na dugos. Tama no? Anawa lang ito kung sa pulong ni pure na rin. Next. Anawa, kung sa pulong sa Diyos, ha? Hallelujah. Ingat sa tayo, Psalms number 6, the words of the Lord are pure. Sa daw? Pure na niya eh. Oh. Words are pure words, like silver refining a furnace on the ground, purified sila. Uy, ang dugos usalang kapilog ang galamit, pero ang puro sa Diyos 7 times different. Amen? Ingon na ingon ang mga asawa, lagi ang pure. Kaya ang puro sa Diyos 7 times pa na pure. Ang dugos usalang, pero ang puro sa Diyos 7 times. 7 means God's number. Alam nyo, kasaligan kayo sa Bisaya, kasaligan kayo ang mga saan sa Ginoo, sama sa lunsay mga plata, nagiputli sa mga pito, pinaagi sa mga layo. Wow! Na magpasa ng pulong sa Diyos. Amen? Hindi makabuang.
Hallelujah. Makahatag ni kaalam. Bukas pag-ayo na iksunan mo sa lawita. Napay, next daw is please. Hallelujah. Ingon ang pinadayag this way which is bulsa. Revelation, pinadayag. Si Kuani, si Dan de Bilag. Bulsa, tinuod ko ang anghel aron sa pagpangayo kaniya sa gamay basahon. Buol sa anghel. Kita ko sa panahon. Aron mangayo siya, gamay lang na basahon. Kaya nga naman, ini panahon na si Dan de Bilag, lubuyan ang kayo siya. Nagsugata ka niya ang kahog sa Diyos. Permiti niya may encounter iksunan ni Maya sa sunod, lubuyan siya. Kung mo sa anghel na kayo, sa gamay lang basahon, ngayon siya. O mingon siya kanako, kuha ka kini o kana. Tamis kini, sama sa lugos. Sa daw? Si Filipe nag-ingon sama sa lugos. Si Ezekiel nag-ingon sama sa lugos. Na si Dan de Bilag po, sa New Testament, ingon siya, ay tamis kini, sama sa lugos. Samtang anak pa sa imong bakba, apan pait kon matulon mo na. Sa dis, o gikuha ko ang gamay linokot. Gamay linokot, kabasahon, gamay lang tayo. Gikan sa iyang kamot, o ikaon yung kini. Tamis kini daw lugos. Sa diha pa sa akong bakba, apan ang imong pait, natulon sa diha, natulon ko na. Ang pait ang dili, tambal ang pait. Lugos, baby. Sila sa tamang basa, amen? Hallelujah, naganahan, hindi ko yung suwon, magpasa ng tulong sa Diyos. At gabi ko gabasa ang suwonan. Ingon si Job, 23:12, ito man kung kamay ang isuko sa Diyos, o gitipigan sa akong dukhan ang iyang mga pulo. Ingon po ng Salmos 11:11, iampingan ko ang imong mga pulo, pagkakot, sulod sa kasing-kasing, aron dili ako makasala kanimo. Makasala ka sa Diyos, pag ang pulong sa Ginoo ay ampingan. Hallelujah. Ikapito, ang pulong sa Diyos sama sa yamog. Siyok, ka namang dili ang dahon, ka namang yamog pa, ka namang tubig-tubig. Hamog, ay mo na yung makapatubog sa tanong, amin? Ako kay tanong ito, dili kayo tanong. Hallelujah, pag na ay yamog. Hallelujah. Yun ang Deuteronomy, mahulog unta daw ulan ng akong pagtulunan, ang pulong sa Diyos, pagtulunan niya. Patulo ang mga pulong kung daw yamog o taligsi diha sa lunhaw kasabutan. Kung sinikulan ang isunan, di ba kami sabot? Kasi sabot yung sinikulan. Padala no? Nagagiti manumpo isunan sabot pag gagantay sinikulan. Pero kung may ulan-ulan, namatay mo sabot. Pagkitanong, matay ko siya. Mga kinahanglan ng suon taog yamog ang pulong sa Diyos na igsuunan. Hallelujah. Ikawalo, kapit na lang, gamay na lang. The Word of God is likened to will. Amen? Ang pulong na sa Diyos, mo'y atong kayamanan, bahanti, propiedad nato. Kung tao. Amen? Dapat iksuon kayo, ano to ni ato ning ampingan, di ba? Ampingan na to, sunod. Atong kayamanan. Ingon pa iksuon sa Psalms. Ingon iksuon sa Psalms 119:162. I rejoice in your word. Kung siya naglipay ko sa imong pulong, Ginoo. Like one who discovers a great treasure. Di ba ka, dako kayo kayamanan. Sabihan, magpasakay kay Iksuon, makasinatigid ka sa pagkamay sa Diyos, sa pagkahalagdon sa Diyos, sa kaluwasan ni Iksuon, yung ipangita, tagamtam ni Iksuon. Hallelujah. Bisaya, pagkabulahan ko, tungod sa inong mga saan, sa kabulahan ni Anto nakakatlan kung dako kayong pahandik. Presyo ng pulong sa Diyos. Amen? Last, mahawalan ko. The Word of God is like a sword. Anong espada man? Like a sword. Ganda na espada. Kaya pulong sa Diyos, buhay mo, maapit o mas hagit pa. Tayo sa bisan unsang espada na duhay sulab, di ba ka mas hagit pa sa bisan unsang klaseng sundang na ng klaseng pahait na mga espada na gigamit sa mga assassin, klaseng sa gigamit sa mga kutsarihan, gamit sa mga Halida mapanday. Hait kayo ato'y makalumpig sa kahait sa pulong sa Diyos. Di ba usahay sa diyan mamati ka sa pulong sa Ginoo? Di ba usahay matando yung mga kasing-kasing? Amen?
Kaingon ka nga, Pastor, ako na ganito mga mikira, Pastor. Ginoon? Dili na ba ako ang pulong sa Diyos? Hagbaso na ako ng klaseng gamos kinabuhi, pao na igsuunan, ganito na maayo. Samok na igsuunan mo na ang pulong sa Diyos, hagbaso ka, hain mo na may sulap. Hallelujah! Bisa doon sa espada na duhay sulap, mutulog, kinis, hantong sa dahilanman mo ng daghang mga tawa at ilik mo tawa sa pulong sa Diyos. Ay may sa rin ako, musip na si bahala, ay gitira ko. Nga naman, mutulog, amin? Grabe si Pastor, gitira, durog kaya Pastor. Kaya si espada man. Dulog, kay hantong sa kinahilanman, yung mga kapalo mo ng kinahilanman? Dito ka sa pinakalulog yun, abot. Kinahilanman diin ang abot ang lutahan o ang kauyukan. Nag-usisa bilis sa mga tinguha o hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Makaingon ka, kabalo man tingali sa kinabuhi. Kabalo man tingali ko, kabalo man tingali sa pastor sa kinabuhi. Kabalo man siya na ikaw mamali. No, kapalo pulo sa Diyos. Tukanan kaniya, manuman. Na ay something basura o sakbot sa mga kasing-kasing. Kalabasa, igsuon mo, doon ay espada, nga mo ay buhang pa sa tanan, kinabuhin natin maayong sa namin, mga sakbot-sakbot na igsuonan. Aron tama mo nga. Episo 6:15, kung ikalog ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Diyos. Masa daw? Gamita ang pulong sa Diyos. Nga ihatag kanila sa Espiritu Santo, ingon nga espada. Muna igsuon nga grabe ay kapirilhon ang pulong sa Diyos. Amen? Mga sukat karon tagaing pagtagal ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ngayon ako closing verse. Humata. Isaiah 40 versikulo 8. Malaya ang sakbong, malarag, no? Next, malarag usap ang bulag, apan ulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa Diyos. Amen? Sakbot ang mga dili na literal na sakbot ng sunan. Tanaw ng sunan ang tao, grabe kayo ka, adunahan, kortahan ka, maalamon, kundi man di na bulugtad sa kalibutan. Amen? Ang iyang kwarta, kadaghan ay kagwapo, kagwapa, di na magdugay. Wala kayo forever sa kalibutan. Amen? Kaya katahubig sumon, malaya na, malalag. Yung sa dili, malaya ang sagbot, yung sagbot, wala ka tayo sagbot yun, wala ta. Wala ang sumunan. Ganyan, wapa kayo, hukot kayo ng sumunan, pero ako ng panahon nga, idadaga ko sinta na. Pero ang pulong sa Diyos, mulungtad hangtod sa kahanturan. Ngayon po ang Mateo 24:35, matapos man ang langit o ang yuta, ang panag-akong mga pulong magpapili ngayon sa kanunay. Pagpasabot ng Igsoon, ang ingon ni Jesus, matapos ang langit o ang yuta, mabot ang panahon nga walpon kitning langit o ang yuta. Pero ang pulong sa Diyos sinasi ko kasing-kasing, yung itanong, yung ipasa, di na mawala hangtod sa hangtod. Amen? Muna iksoon na atong tagdog yun pagbasa ang pulong sa Diyos ay grabe ni kapirilhon. Hallelujah. Muna ang pulong sa Diyos atong yung kinabuhi. Kinihawa. Tanayon kinihawa. Nahanap na ginihawa kung iksunod na nalaglaw. Ano ay kita tayo sa tao, di ba nga? Eh, kita ko pag hapit na mamatay, pisagal ang hangod ni Padre Judo nanay. Pwede yung naghanap oxygen sa kilid. Kunya, ginabutaran to, kung ano ba nito, butaran to, ganito. Pagkaking aparato, may iksunod ng tusok, oxygen yun. Kunya, patingal, alubay na lang ito iksunod kay Kagsa. Nag-apas sa ginhawa. Amen? Pag ang Kristo hamon ng igsunan, pag hindi ka magpasapulong sa Diyos, pasapot, delikado na yung kinabuhi. Dili physical ha, kundi
espiritual nga kahimtang. Delikado di ka. Pag di ka magpasa sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios, oxygen sa ato kinabuhi. Amen? Kung di ka magpasa sa igsunan, kasi man niya, nagkakaroon ng igsuhanon ng igsunan na wala naging gabasa sa Biblia, mapagkampo, wala igsunan, wala sila ginaputol ng gininhawa, patay ang espirituhan ng bahay. Wala musimo, wala mga lagan, naganahan ng igsunan apil, nga naman, wala man sa gabasa, ingong iyang gininhawa, dihan sa iyang kinabuhi. Amen? Basa pulong sa Diyos. Hallelujah. At gabi, ipasa kita igsunan. Praise God. Uban ang pagkampo. Dali pa ka magbasa, Lord. Kulang mo sa kaalam. Santiago 1:5, sinisa na nagkulang sa kaalam, papangayon nito sa ginawa. Amen? Muhatag ang Diyos, hindi mabuhay-buhay. Kita ang tao, buhay-buhay mo na. Sipangayon. Buhay-buhay na lugayan na. Istigay, sipangayon na nandawa na. Kasi yung ibalos, di ba, mabuhay-buhay. Paano nagkakakit ko ako, hindi na kabunggay. Ay, kabunggay. Okay pa una-una. Kaduhan po, pwede mga kabunggay. Okay lang, okay kuha. Katulo, ay, naman na po kong kabunggay. Yung tatagiyan na. Buto lang. Yung mga na, pagkano nito? Mamuling-muling na. Balik-balik, kapulan po ang Diyos, yung patayo, i-engage siya mapulan. Di ba may ang Diyos? Tao lagi na nagsunan. Hallelujah. Kung malayo sa kaalam na nagsunan, Lord, magpasa ko karoon sa pulong. Buksin mo na huna, ako kasi ako masabtan agad ang imong pulong. Kaya alam na ako, O Diyos, ang imong pulong, ako Diyos kininhawa. Amen? Yes. Basta pulong sa Diyos. Hallelujah. Pastor, si Jesus wala pati basta-basta sa Jesus. Di mo lang nabasa sa Jesus, kaya naman, siya man ang pulong. Balusin sa tanan. Pinaagi kang Jesus, ibig na ang tanang butang. Pinaagi sa pulong, pinaagi kang Jesus, nahimo ang tanang butang. Muna ang tanang butang na patulong inabuhin, pinaagi sa pulong sa Diyos. Amen? Imulik sa ng Diyos, let there be light. Kung sa'yo gigamit, Word. Di bitungha. Mahit mutungha ang dagat, itong maniksun, mutungha na talain-lain niya mga hayop, mananap, mga isda, mutungha, kanang iksun itungha, pinaagilan sa pulong. Amen? Kung sa mong iksun, nga kung magpasat ka iksun, tanang iksun kaya imposible nga mutungha sa kinabuhi, mutungha. Amen? Kaya naay kinabuhi, naatay ka po. Pulong sa Diyos. Hallelujah. Nasugod ka ron, as a Christian, imong nga mga anak sa Diyos, magpasagil ka sa pulong sa Diyos. Hallelujah. Praise God. Hindi ko tawalo kung aputa na isunan. Hallelujah. Oh, blessed be you, Hunay mo ka. Alalabahang, alalabagay, alalabahay, alalabahay. Amahan mo kalangit mo, Diyos, kalabing palaan. Salamat, Ginoo, sa mga pulong. Kamu kikila o Diyos nga dili sulagma, dili aksidente o Diyos nga among nabatihan ka ng oras. Kung kamalmanan mo Diyos nga grabe hindi ka binuhon ang iyong mga pulo. Usahay o Diyos, hindi kami mutagad sa mga pulo. Kaya among takdon o Diyos ang mga material na mga butang. Ay mga panahon o Diyos nga among panahon ihatag na mo Ginoo sa dili importansya Ginoong Diyos nga mahanaw lang siya. O Diyos, salamat, Ginoo ang mga pulo ang nabatihan karon. Imo katong itisok pag-ayo sa magkasing-kasing. Imo katong patubuon o Diyos o pabungahan imong daghang mga bunga. O Diyos, ang Ginoong gihinglan in the name of Jesus. Ang Espiritu o Diyos ang pagkatapulan usahay na mupasa sa mga pulo naman. Usahay mo Diyos tiniganahan, mas ipayor pa na mo Diyos ang cellphone, upan pang mga kalibutanong butang kaysa imong mga pulo, Ginoo.
O Diyos, salamat kini imong pulong kahayag ti ay sa among kinabuhi. Hinungdan Lord nga makaapot kami sa nag-anan o makuha namo ang gitinguha mo Dios. Ug di kami mga saag tungod kay ang pulong o kay kahayag sa among pagkinabuhi niining kalibutan na amahan. Salamat o Dios sa mga pulong sama rin sa amin nga nagapalamig kami kada adlaw o Dios. Ug among masudon ang itsura kadaghan ay kampat ang among kinabuhi o Dios. Daghan ay mansa ang among kinabuhi ug among piling makuha og likayan o Dios. Lamat Ginoo nga imong mga pulong sama sa kabayo nga muugda o musulong sa tanang basura sa among kinabuhi sama sa martilyo o Dios nga mumaso o mudugmok sa tanang klaseng babag sa among kinabuhi. Salamat o Dios kining pulong sama sa liso nga mutubo o mamunga sa among kinabuhi ug mahimong mahimaya ka sa among kinabuhi sa usab sa pagkaon o Dios malipay kami daghang pagkaon among panimalay ug masubok kami kung walay pagkaon o Dios. Manunod sa mga pulong Ginoo nga among tinguhaon kanunay kay pagkaon na ini dugos ini lami ang dugos ang iputli sa kapito o Dios kabisis o gaan. Salamat o Dios kini pulong sama Lord sa yamo nga mupabunga parang og dahon Dios mupalunhaw sa among kinabuhi sa mga tubangan ug sama Lord kini o Dios sa among bahan din o pagdadamo nga among gikampingan o Dios na dili kawatong sa kaaway naman. Kung salamat mo Diyos sa iyong pulong na isama sa espada na mo dili mo hakpas Ginoo sa tanang klase Ginoo nga sakbot dili maayos sa mong kinabuhi. Gusto nag-ampo ko imong alagad in the name of Jesus nga tuduan niyo sila nga makapatod sila kaikab Ginoo. Kaputon sila gugma nga tinguhaon kanunay o Dios ang imong mga pulong uban o Dios sa pagbuhat niini matag adlaw. Salamat sa imong gugma pala ang Espiritu Santo tudloi kami sa pagsabot kanunay sa imong mga pulong. Kay sama ra ulit nagpasa kami nag-istorya kami diha kanimo. Panalangin ang pagngani aton sa ngalan ni Jesus. Amen. Atag sa iyo.